Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesu-Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ana na kita karon sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw o gitawag usab kining Domingo sa dakong kaluoy sa Dios, Divine Mercy Sunday. Nining santos nga misa atong pangayon sa Dios, iyang way puas nga kaluoy alang kanatong tanan ug mag-ampo sab kita alang sa mga kaigsunan, labi na kanila nga nagpaampo kanato o kanilang nanginhanglan kayo sa atong mga pag-ampo. Ug aron mahimo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulusulan ang atong mga sala. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ikaw
sa salasang kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa dusa amahan, dawatan ang mga puyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong ipanilaab ang pagtuo sa imong katawhan, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles sa inigsuon na pagpakiguban kanila o sa pagpakigambitay sa pagpangaon o sa mga pagampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan na himo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidaig nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidungan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo
kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasutiya ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasutiya ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamot, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog, ang akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa mataron. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang iyang gugma walay katapusan.
Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod ni ini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo ni ini, mao ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga pililhon pa kay sa bulawan, labi pang sulayan, aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdaig, himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita niya. Og nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kinumana kaninyo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak. O gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug niya gihuy pa niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas, naginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa uban nga mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas, miingon kanila, gawas kon makita ko, o ikatapion ng akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mo labay, ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas, miingon kaniya, Ginoo ko ug Diyos ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita. Ug daghan pang mga milagro, nagibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an, nga wala mahisulat niining basahuna. Apan, gisulat kini, aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, Happy Easter kanatong tanan. Ikaduhang Domingo karon sa Pasko sa pagkabanhaw, ug ato sa sa ulog ang kapistahan sa Dios nung kaluoy, Divine Mercy. Nagsugod ang maong debosyon sa Divine Mercy niadtong gi-beatify si Santa Faustina Kowalska niadtong tuig 1993. Ug niadtong tuig 2000 sa diha nga gi-canonize ang maong santa si Santa Faustina. Dito na pinagi ni San Juan Pablo II, St. John Paul II. Gihimo nga ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, mao na gayud ang kapistahan sa Divine Mercy. Muna nga matag ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, mao ni ang atong kasaulugan sa kinatibuk ang simbahan sa Divine Mercy. Makaigsunan ko na ni Kristo, duha kabutang nga atong mapupo nini nga ato ang pagsaulog sa Divine Mercy. Una, mao ang Dios nun nga kalinaw, o nga ikaduha, mao ang gahom
sa pagpasaylo. Unang mensahe ni Jesus ngadto siya mga tinunan. Mingon siya, peace be with you. Nga bisan pa man sa mga panghitabo, bisan pa man mitalikod ang iyang mga tinunan kaniya, bisan pa man gibiyaan siya, gitalikdan siya sa panahon sa kasakit, gawas sa usa. St. John the Beloved, nga mao'y nakigduyog kaniya hangtod sa tiilan sa krus, silang tanan nanagan sa kahadlok. Apan sa diha nga gihimamat sila ni Jesus, ang unang mensahe sa nabanhaw, Ginoo, peace be with you. Kalinaw. Kung kita pakatuma kaigsunan ko na ni Kristo, ang atong tawhanong kinaiya, magmando ka nato, muingon kita, wa mo'y puangod, human mo matakbaw sa tanan, human mo makapahimulo sa tanan, talikdan na de ko ninyo. Kung tawhanong kinaiya pa ang maghari, dili gito mahitabo. Siguro tulisukon, siguro panimaslan, dilitinggan, uguban pa. Pero ang Diyos, ang nabanhaw ng Jesus, sa diha nga gihimamat tiyang iyang matinunan, ang iyang mensahe, peace, kalinaw, pagkanindot. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, sa ato ang kinabuhi, sa atong matag adlaw nga kasinatian, nakaambit kita sa kalinaw nga gihatag sa Dios kanato. Andam basab kita nga mopaambit ini ngadto sa uban. Ang kalinaw nga ato ang naangkon, ang kalinaw nga gihatag sa Dios kanato. Mahimo ba kitang taytayan usab sa kalinaw alang sa uban? Ang ikaduha, nga butang ato makatunan sa kunang giingon, mao ang gahom sa pagpasaylo. Mabisan pa man sa kasinatian ni Jesus dito sa krus, usa sa mga pulong nga iyang gilitok, mao amahan, pasaylua sila. Kaya wala sila masayod, silang gibuhat. O sa dihang nga nabanhaw siya, sa iyahang pagsulti kanila, peace be with you. Kini nagpasabot, anaa ang kapasayluan, walay pagdumot, walay kasilag, anaa ang paghigugma. Mao kini mga kaigsunan ko na ni Kristo, ang duha kabutang nga atong makatunan ini atong pagsaulog sa kapistahan sa Divine Mercy. Ang kalinaw, Diyos nun nga kalinaw, o gahom sa pagpasaylo. Sa ato ang kinabuhi, sa inyohang kasinatian matagadlaw, doon na ba'y mga tao nga hangtod karon, wa pa ninyo mapasaylo? Daghan kaayong magbalik-balik sa kumpisalan, moingon, di gyud ko makapasaylo pa di sa ako ang ugangan, bana, asawa, igsuon. Tungod sa akong kasilag, tungod sa akong kasagmuyo, tungod sa akong kasuko. Hangtod karon, nagpabilin pa ba ka na sa ato ang kinabuhi? Ngini nga pistahan karon sa Divine Mercy, gitudluan kita nga naambit na nato, naambitan na nato ang kapasayluan tungod sa kaluoy sa Dios. Kung mamahimo usab unta kitang taytayan sa kapasayluan sa uban. Dili unta mugamot sa atong kasing-kasing ang pagdumot, kasilag, kasuko nga mao'y mag-ut-ut ka nato ug magtukbod ka nato
ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung pangutanon nato hangtod kanus amana nimo kuptan ang maong kasilag. Hangtod kanus amana nimo puy-an og isulod sa imong kasing-kasing ang kasagbuyo kasuko sa imong isikataw. Hangtod na didto sa dakong cross mga kalabira na mo magkinit-kitay na mo didto mag-away gihapon mo. Muna makaigsunan ko na ni Kristo nining kapistahan sa divine mercy nga diin gitudluan kita nga mahinungdanon kaayo ang kapasayloan nga naambitan nato ug ato usab ipaambit ngadto sa atong isig kaingon aron makabaton kita og tiunay nga kalinaw Dios nun nga kalinaw kay kamatuoran manggayod makaigsunan kung anaas kasuko ang atong kasing-kasing, kung anaa sa kalagot ang atong kinabuhi. Di ba kita magmalinahon? Ambot ka, doon na ba taong malinahon nga naas kasuko? Magngisi siguro na siya, mura nag-iring nga kakawrason. Ang kasuko anaa sa kailanman, ang kasuko anaa sa kasing-kasing, ang pahiyom, dili yun nato madayag, nga pahiyom nga malipayon. Kung dili pahiyom sa kayugot, kaligot-got o uban pa. Nining kapistahan sa divine mercy, nga diin ang kalapad sa kapasayloan sa Dios, kalapad sa kapasayloan o grasya sa Dios, kalapad siyang kaayo, walay sala nga dili kayang pasayloon o papason sa maong grasya. Kung ang tao, andam lamang muangkon o mangayo o kapasayloan sa mga sala na iyang gihuptan, sa mga sala na iyang nabuhat. Muna, ang mensahe, mga kaigsunan ko na ni Kristo. Sa atong kinabuhi, sa ato ang pagkatawhanon, ang Diyos kanunay, nangita kanato. Sama sa kasinatian ni Tomas, si Tomas sa dihang nagpakita ang nabanahong Jesus ngadto sa mga tinunan, wala siya didto. Apan, bisan pa man siyang pagduha-duha, gihulat siya ni Jesus. Nagpakita si Jesus ngadto kaniya, umingon si Jesus kaniya, tan-awang ako mga samad, hikapa kini. Tuo o gayaw na pagduha-duha. Nga ang mga samad sa atong Jesus, sa Ginoong Jesus, ang mga samad sa nabanhaw nga Jesus, dili tuburan sa kasilag, dili tuburan sa kasuko o pagbahay, nahimong tuburan sa pagpasaylo o kalinaw, hikapa, tuo o ayaw na pagduha-duha. Sa atong kinabuhi, mga samaran kita. Sa atong kinabuhi, nabunog kita. Aduna kita'y mga kahuyangan. Aduna kita'y mga kalapasan nga nahimo. Apan ng Diyos, kanunay nag-amuma kanato. Nagpadagayday siyang grasya, pagpasaylo kanato. Ug ang iyahang panghinaot, kaunta, ang manggasa nga ato ang nang naangkon ug atong nadawat, ang mga grasya nga mitubod diha kanato. Ato usab ipatubod ngadto sa uban. Ipasaylo kita sa Dios nan ato usab ipaambit among pagpasaylo ngadto sa uban. Dili nato tigumon ang grasya nga ato naambitan, dili lang para ato. Gihatag o gibubo kini sa Dios kanato aron ato usab nga ipabuhagay ngadto sa uban. Ang atong pagaginasahan, dili lamang alang sa ato ang katagbawan. Ang atong pagaginasahan, alang usab sa uban. Mabitaw, dahi tema nato sa tuig, gifted to give. Kay kita gigasahan sa Dios. Gigasahan sa pagpasaylo, gigasahan sa kalinaw, nan ato usab kini na ipaambit ngadto sa atong isig kaingon. Dili kay gigasahan kita
apan kita rang magtagbaw sa atong kaugalingon, bahala na ang uban. Mao kini ang mensahe makaisunan ko ni Kristo sa nabanhaw nga Jesus. Nabanhaw Ginoo. Nga diin bisan pa man nagtago-tago ang iyang mga tinunan apan gipangita o natultulan gayud sila na Jesus. Ug ang mensahe niya, peace be with you. Kalinaw. Nga luyo sa mga kahadlok nato tungod sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, luyo sa mga kasakit, luyo sa mga kabugat sa krus nga atong gipas-an sa kinabuhi, makabaton unta kita og tiunay nga kalinaw sa ato ang kinabuhi. Nga bisan anaa kita sa mga pag-antos, anaa sa kasakit, sama nga si Jesus mipakita siyang samad. Kinagian sa lansang o sa dinunggaban. Anaa nagtubod ang kalinaw o kapasayloan. Muna dili rason, gitudluan kita sa nabanahong Jesus, nga dili rason, nga kita anaa sa kasakit, anaa sa pag-antos, nga dili ang punta mo paambit sa pasaylo o kalinaw ngadto sa uban. Mahimo untang instrumento ang atong mga kasinatian sa kinabuhi alang sa atong pagpaambit sa Dios nun nga kaluoy, Dios nun nga paghigugma. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, inautunta nga kining atong pagsaulog sa kapistahan sa divine mercy. May sama kita kang tumas, dili magpabilin diha sa pagduha-duha, sa kaluoy sa Dios, kundili mupatidlo mo ta kita. Tuo o gayaw na pagduha-duha, matod pa ni Jesus ngadto kang tumas. Umaw ka na ang samang mensahe, ipabot ni Jesus kanato. Tuo o gayaw na pagduha-duha. Mas halapad ang grasya sa Dios kaysa kalapasan nga mahimo sa tao. Ang mahinungdanon, mao ang pag-angkon sa atong kahuyangan. Ang mahinungdanon, mao ang pagpanghayo o kapasayluan. O ang kaandam nato, mupasaylo usab ngadto sa uban. Aron matigayon ang atong kinabuhing Dios nun, o aron magbabungahon kita diha sa ato ang pagkinabuhi matagadlaw. Puyanta ang gugma o kapasayloan sa Dios. Puyanta ang pagkamapasayloon niya, puyanta ang iyang pagkamanggiluyon. Sa kanunay ang Dios, mupatigbabaw ang iyang kaluoy o paghigugma kanato, bisan pa man sa atong pagkamalapason, bisan pa man sa atong pagkamahuyang, sa atong pagkatawhanon. Manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan na makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili may binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang tao gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak,
gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw nga mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. National consecration to the divine mercy. Tanan, labing maluluyong Jesus, ikaw ang naong sa kaluoy sa amahan. Tungod sa kaluoy, gitawag mo kami. Nga mahimong maluluyon, sama sa amahan, mao ang misyon nga imong gitugyan kanamo. Uban sa hingpit nga pagsalig sa imong walay kinutubang gugma, gihalad namo ang among tibuok kaugalingon nganha kanimo. O gibutang ang among kaugalingon ubos sa panalipod sa imong maluluyong pagatiman. Giusa namo ang among kaugalingon sa imong hingpit nga halad uban sa Espiritu Santo ngadto sa amahan aron kami mahimong hingpit nga maumol ngadto sa imong pagkamaluluyon. Kaluy kami taliwa sa mga panghitabo, sa mga gubat, tali sa mga nasod o mga kalisang nga nagasamok kanamo. Kaluy kami alang sa mikaylap nga mga sala, batok sa kamatuuran o makalilisang nga mga sala, batok sa katarungan o sa pag-inigsuunay. Kaluy kami tungod sa mga pagpasipala, batok sa imong dusnong kaluoy o ang sa lawayong mga pagbiay-biay sa mga mahuyang o sa mga kabus. Kaluy kami tungod sa mga pag-abuso, batok sa dignidad sa tao, mga sala, batok sa kinabuhi, gugma o pamilya. Magmaluluyon ka kanamo sa mga abuso, batok sa dignidad sa tao, sa mga sala, batok sa kinabuhi, gugma o pamilya. Tabangi kami o Ginoo, aron kami makasalamin sa imong kaluoy ngadto sa mga tao sa among palibot. Bantay kami nga imong katawhan magipanag-iya. Aron nga sa panahon sa kalisod, dili kami mawad-an sa paglaom, kundi uban sa dakong pagsalig, itugyan namong among kaugalingon sa imong balaang kabubuton. Himua kami nga kahimanan sa kahupayan sa uban nga nawad-an sa paglaom o wala mo salig sa imong kaluoy. Hinaot nga ang tanang katawhan, makaila sa imong dili matugkad nga kaluoy, magasalig sa imong kaluoy ug maghimaya sa imong kaluoy hangtod sa kahangturan. Jesus, hari sa kaluoy, misalig kami kanimo, imuha kaming tanan. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron nagakugin yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa dibok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, ug sa mga bagong binunyagan aron ang mga nabag-o na, pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabuluhanan nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon. Ug alang siyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amogod nga kamatayon, natubos man siyang kamatayon. Ug ang amo nga kinabuhi, nabanhaw pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno simong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa Usana sa Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo, sa gahom sa Espiritu Santo, sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani akining gasa, himo akining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo, among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabi nga siya giburian, mikuha siya og pan,
Mipasalamat kanimo ug midayeg. Mipikas sumihatang niini ngadto siya matinunan umingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Og midayeg, mihatag nini ngadto siya matinunan umingon. Dawata kini, og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo diha sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo o mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Imoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangaliya nga naha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon, si Leo among papa, si Alberto among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayuna sa imong kingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami na dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Pangayuon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagigsunay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, itugot ang gahom sa among pagkalawat ining Pasko, magpadayon ta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ginoo manaa ninyo. Iduko inyo mga ulo o pangayon atong panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw siyang bugtong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan o sa pagkaanak nga sinagop, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. O gikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nagdawat kaninyo ang gasa sa tunhayng kagawasan sa iyang kamanggihatagon. Mahimo ta kamong takos sa pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit, nga maong kabilin nga walay katapusan. Amen. O gamo nga nangabanhaw diha sa bunyag, kay nagtuo na kang Kristo, mahimuntang takos nga mahiuban kaniya dito sa puloy-anang langit nun, pinaagi sa pagpuyo karon sa matuod nga kinabuhi. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Ginahalad ng santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw sa Dios. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.